DXDC Radyoman Report. Gidagsa sa kapin 22,000 ka mga bisita ang opisyal nga pagpasiga sa giant holiday tree nga nahimutang sa City Hall Square, Barangay Apokon, Tagum City, Davao del Norte. Subay niini, mapasalamaton ang security forces sa lungsod tungod sa malampuson ug luwas nga aktibidad. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Police Lieutenant Colonel Jeffrey Latayada, ang Chief of Police sa Tagum City Police Station, iyang gibutyag nga kalampusan alang kanila ang pagka-generally peaceful niini nga walay natalang untoward incidents. Dugang sa opisyal nga naglusad sila og screening sa matag individual nga mosulod sa area alang sa security check o kini nahimong posible tungod sa kinatibuk-ang puwersa sa Tagum City PNP, SWAT, First Davao del Norte Provincial Mobile Force Company, Special Action Force, Crime Scene Unit, Traffic Management Unit ug Force Multipliers. Sila usab nagpasalamat sa tagumenyos ug mga bisita sa pagsunod sa mga security guidelines aron hapsay ang pagpasiga sa mga Christmas tree. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.